Ang matalag na niyan mga sakto malaban. Isla. Bigyan mo. Yes, sir. Ibamba na niya. Video, vlog. Picture lang daw. Meron ito. Ikan, sir. Kaya tatakot, sir. Ay sa bumbanan niyo labas, ha. Tanaw, imbanan niyo sa kinsatan. Hindi man kayo naputasan. Ito, kin. Imbanan niyo pa. Labat yung labat tayo. Apat erang naman yun. Ayan. Kaya natatakot, sir. Sige, fall yan ang... Fall yan ang may ko. Bigyan na rin Sarah. Ito yung Jai. Itong dala. Paano? Puyok yung labat, sir. Puyok nito. Puduntak na. Hindi. Hindi, kaya mag... Mabay yan, sir. Takalab sa gawin ko yun. Da, barkada, tira lah. Meron. Oh, Joy. Sarah. Jangan pipit lah buat barkada. Kita labatan. Dia kaitan ni. Bukan salah, bukan bang kalman ni, pangkalmang kalaba ilabi. Huwag na babanan ka, no babanan. Hindi natin nagawan yung babanan. Wait lang sir, kalman. Tapakalman din. Hey! Sarah, masyadong titik lang siya. Natrigger ba? Datang magkakit sir, kaya natatakot. Hey! Easy! Kanya juga na ba? Hindi aso mo. Easy. Nakapag-review mo tayo manantan mo. Balag Jai. Oh, nani panahon ko sa kayo na Belgian sa kapan ng kini na kabyo. Hindi, ang ko palabat na. Sige sir, ang gayaan tayo tatakot. Basta nyo guguyaran sir ang talabat. Marami. Tulis ka ba tatabat? Sa region. Oh, bet tira yan. Puyok talabat. Samit, o ah. Ini lambay ito labat ni Sarah. Dito umpisa virgin na mo sir. Pram, barkada. Virgin. Lapit. Virgin kasi yes. Pisit ah, pisit. Apisit. Pisit sa mga. Apila na. Inang ko barkada. Ninansak lamang. Sami. Success. Sa minuto. Yan na sir, tapal pa sa panibi. Sak. Ba? Bitaw mo muna. Bitaw mo. Nakaka na, romansa na tayo. Ito ka lang. Sami sa Virgin. Sami ini. Nung Sara. Naiyo kanduras. Ayo, tadi rin. Kasi na dimang ka natatakot sir, naligas Hindi kasi na. nung sinalabi na, 3 months lang natin na 1 year, 3 months na pagpag Matalino raraya sir. Kati amo daraya. Tanod, kasi tada kasi no natatakot ka, kasi pakantad ka lang. Nalikas tayo body hit mo na natatakot ka eh. Pakantad ka, kantilang mura. Temple na mo. Siguro ka may ganito, agaw to Easy. So, nilock and load yun, no? Kaya si ang may-ari ng dam, si Sir. Yun, tayong may-ari ng Sir, si Grey Hatch, yun, no? Follow nyo yung ano niya, yung page niya, Grey Hatch. Nandito, oh. Nandito. Pasupport nyo naman po siya, guys. Yun. Yung pogi niyang aso, si ano? Legend. Mga gusto magpa-stud dyan, guys. Yan, oh. PM nyo lang, Grey Hatch. Pogi nito, magaling pa. Walang 1 minuto tapos kaligayahan niya. Alright. Plus. Matinik. Ni asumpan. Barkada. Easy. Naman sa pampaamod si Karasar, dapat may sa boses mo, balag. Kasi balag era na so. Kano bulag sa boses mo, at Ken, amura pang pantami, anda kayo unuron. Dapat si kayo albata. Tamihan nyo. Balik mo. Gusto rin mo. Malan nyo yun. Kasi, nagtarlak.
Naniniwala naman eh. Kaya, baka na. Alright. Okay na.